Nagpadayon ang pag-evaluate sa Department of Education Region 11 sa mga eskwelahan nga buot mosalmot sa expanded face-to-face classes dinhi sa Dakbayan sa Davao. Gibutyag ni Janelito Atilio, DepEd 11 spokesperson, nga sa Davao City mukabat sa 40 ka mga eskwelahan ang ni-apply para sa face-to-face classes. Gitataw ni Atilio nga moagi gayud og makuting proseso ang usa ka eskwelahan una kini maaprubahan. Nakabugat din katong compliance nato sa school safety and assessment form. Very meticulous form kini siya. Dili pwedeng dili matuman 100% kung dunay gamay lang dili matuman din we will not recommend for the school to be part of the implementation. Sigo ni Atilio mopailawom sa evaluation, validation, recommendation para sa approval ni Department of Education Regional Director Alan Farnazo ang usa ka eskwelahan. Sumala ni Atilio mag-abli ang face-to-face classes sa Dakbayan karong Marso ug laing hugna usab karong Abril. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.